Yeah, but sa loob lagi ka na yung jacket. Mo mag sa life na taron. Kuy ta sila na. Mag-apply ko. Di ko pre. Grabe wa problema pamugas na ko pre kay sus. Ibaw na mga dagha kita mga businessman. Ikaw adto lang ka dito kay ako sa ilo na ko. Biro ato hanap. Pantay bitaw, magmahay jud ka. Trabaho ko. Mao ba kaning ingon nila no nga? Applyan na og trabaho ni syudad. Basta. Layuan ba to palamban oy. Pinahanglan jud ko magkatrabaho kay hambog na ba ko itong palitutong-tungsod mag-apply kong trabaho ni syudad. Ato ko sudahan. Kupa ni building na, oy. Basi na ay nag-hire ng trabaho ni Sud. Sudlun. Naamoy nagpungkot ng mga o tingin mo na yun, kena ang iya sa kiri. Ayan, basi ba din trabaho? Kanaan, abos, kanaan. May buntag ya, boss. Kanaan, ng ikay, manager, boss. Asa ka ng manager, boss? Applyan ng trabaho, boss. Ay, isa. Salamat, boss. Balamban ko, boss. Ako si Alimukoy ko, boss. Alimukoy. Oo, Alimukoy ko sa Facebook ka. Alimukoy. Wag ko kaila. Biyaw sa mayang daw. Ang kapit ang trabaho ng boss, pwede sila bukid gusto ikapit ng kakong ginamos pa, kaya ba ito pandemic pa? Oo ba? Nya. Taga di saan? Balamban. Mga buutan ng Balamban. Ay, salamat. Sigurado kung kanang silingan ng mga pulis. Oo. Pulis ha? Oo. Di ka magbinuang kay pulis akong silingan. Kaila ko na nimo. Oo. So mga buutan daw ang taga Balamban. Oo. Sige. Dawaton ta ka. Kena. Salamat Sige. po. Sige nga ni boss. Si Dennis Troy. Dennis Troy. Salamat kayo. Boss Dennis Troy. Okay. Sige. Unsa may akong pansay mo? Bala ko sa imo. Trabaho nito boss. Trabaho nito boss. Kanang may ganahan na ko. Buutan man ka. Tagaan ta ka daag sundo. Kena. Okay, ganahan mo pa. Salamat itaw. Kasi kami tayo ko naman ng taga. Jesus. Gana ko kagalanting. Buta na na yung Dennis Troy. Di ba? Tagaan ta ka. Salamat kayo boss. Sa akong cash ron is 15,000 lang. Okay na sa'yo mo ni? Kena! Ina, may nagkatutong-tugsok ito kuyog. May isa mo kuyog. Salamat. Increase niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, 15. Swerte ka kayo. Kay karong buntaga, galante ko kayo. Besan pag wala pakakasugod na ka. Sir Dennis Troy, salamat kayo. Kapitan sa sipit. Gaw ka, okay kayo ni. Patong-tugsok! Akong people na ni. Sir, ako ang tunog ko. Sige. Kaya buutan mo ka. Nagkwarta. Pagkatrabaho, nakakwarta naman niya kung giingon pa rin tutong-tugsok. Pre! May payon lagi ka. May lakaw mo? Giinam dito ka na akong apply ng trabaho. Dito sa syudad ko, nang-apply kong trabaho. Wa pa akong trabaho, gihatagan akong sweldo. Pwede ko mo. Adto pre, mo apply sa ko pre. Trabaho dito, pang-apply dito. Sige. At tuwan dito, topa siya sa Bikire ito, sa naglingkod siya dito. Si Ngan, Dennis Troy. Tuwa. Dennis Troy. Sige ba? Kami pangon ni mo. Di man ka. Ingon to si Pare Alimukoy. Dili ko siya gawat og trabaho naghanap kwarta niya oy. Sus. Kada dito maus mo na ako nagulod ni. Boss. Sige to. Ikaw may manager ni boss. Pwede ko apply trabaho boss kasi Pare Alimukoy. Nag-apply ng trabaho din kay kwarta boss tagaan mo pa ganyan siya kasugod. Gusto ta ko boss na mga apply sa trabaho balang ko. Mga apply sa trabaho boss kay harong makadawat sa kwarta kay bahala dito ko kasugod. May tao mo sa tagaan. Kay sige ko punta ka pa. Wag na
ako nakita. Kaya paghata ng buwan, nagitagan nito. O na ikaw ka pa. At ikaw ako makukuha sa kalagot ron. Buisit mo mga kare. Balik sa malamban. Kalmukoy. Kalmukoy tayo kung sundo na. Balik. Ayo. Ano sali? Ano ka? Eh, betis. Ada di trabaho. Ano sabi mo nga? Naplakay mo ka? Grabe, gilampat. Nunggal ko asang siya. Kaya na to! Ay, makoy. Bakit? Nung saan naman now? Ay, ka, nangapil kong trabaho, ingon ka. Magtugaan ka, kwarta niya ako. No. Okay guys, mao to siya ang akong mubo nga video. Salamat kayo ni Boss Dennis Troy. Og ingon man shout out usab ni Honorable Banban na Abaw sa Alianga, Surigao del Sur. Daghang salamat.